Kapin 13 milyones pesos nga balor sa drugas na kumpiskar atol sa bypass operation sa Mandaue City ganinang Carnaon. Arestado ang usa ka negosyante. Ano ang report ni Nico Serino? Nagbunga ang surveillance sa Mandaue City Police sa gihulagway nila nga high-value target. Nasikop sa buy-bust operation kaganihang kadlawon si Dave Natividad, 30 anyos. Nakuha ang gibanabanang 2 ka kilo sa gituuhang shabu nga mobalor og 13,600,000 pesos. Matud ni Lieutenant Colonel Franco Oriol, hepe sa Drug Enforcement Unit, nasuta nga moabot sa 5 kilos kada semana ang labing dako niya nga madispose. Matud pa, may koneksyon ang sospek sulod sa bilibid. Coming from Manila, they know that sa Cebu, na iyang contact is ang iyang father na si Dudong Magdidigan. Kung nag-titig kami siya na okay na ang source. Sila na ang source sa Cebu, coming from Manila, they know that sa Cebu. Padayon pa karon ang follow-up sa kapulisan sa ubang posibleng kakonsyabo o contacts sa sospek. Pili na ito mako na possibility na napay butang. Ang ato lang is magkuha lang kita, mag-follow up lang kita, malig na po siya ilaing mga cohorts na po yung mabutang. So muna atong gikuha na pwede ba na ito ma-follow up pasan. Sa among interview, hugot nga gihimakak ni Natividad nga nalambigit siya sa pagpamaligya og drogas. Matud pa, legal ang iyang negosyo nga lights and sounds ug dili siya mo gamit og shabu. Gihimakak sab niini nga nakuhaan siya og drogas. Mugamit ka droga, sir? Kailan po? Sir, imo to? Hindi. Kinsa ba ito, sir? Lahat. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.